Gisiguro sa Davao Oriental Provincial Medical Center na dili na madugangan ang gibating kahadlok sa mga pasyente hatod sa linog. Busa nagpahigayon og spraying operation sa sulod sa ospital aron masiguro nga walay matakbuyan og sakit nga hatod sa lamok sama sa dengue fever. Matag room og suok nga dapit sa ospital giisprehan og chemical nga pangpatay og lamok. Higayon kini hilabi na nga anaa pa sa mga tent sa hospital ground ang mga pasyente human ang pagtayog sa kusog nga linog niadtong October 10, 2025. Wala pay report kung kanus mobalik sa matag room sa ospital nga gipahikli nga mga pasyente. Naglinya ang mga tao sa barangay Holy Cross, Manay, Davao Oriental sa gimontar nga water filtration machine aron makakuha og tubig mainom. Paagi kini sa Provincial Health Office ug LGU Davao de Oro sa paghatag og nag-unang panginahanglanon sa mga nalinugan. Nihit pa ang supply sa tubig kay naapektuhan sa kusog nga pagtay og sa sanglit anaas sa Manay ang epicenter sa linog. Gisiguro sa mga health officials nga luwas ang supply sa tubig nga magamit sa mga apektado sa linog. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.